Hi guys, nanapo ko sa babuyan. Babuyan. Oo pa ni nanganak te. Kani, buntis. Kani daw bagong nanganak. Bagong nanganak. Kani buntis. Buntis. Magkani. Lutasonon ni siya te. Lutasonon. Dahil pa. Mga 2 weeks ka pin. 2 weeks. Abot diri. Kani baligyanay ni siya te. Baligi. Pinsa tong ganahan mo palit. Naara diri. Asa si pangante? Katuwangawan. Kindulman. Napa Tapa dito Chunonon. Ya, matabok ko na pa sa diri Na. Diyos ko Maria. Pwede tapakan? Dari pangtugnaw. Paano? Naghano? Pao. Nagyanan dira. Diri ko kay napay nanganak diri. Ha? Ya mamatulog. Sa? Napadiri Na, mga ansa man ni kanang ihawon. Say ganan mo palit daghan. Anay pud ni? Anay. Tanan. Kan sa anay Kani baligyaon ni? Baligya ni? Anay gyapon na? Yung sa butakal. Gano'n Puta pa dito. Tamaan ni? Pagdaghana. Saan ni? Baligya ni? Baligyaon Napa dako na kayo Pisa to ganahan. Kontak lang sa kuha. Kaya ito putas pikas na pa dito kasaagi. Dire? Gana Dire? Gaulan. So, hadlok makagulan mga gadag asin. Hari ko sa pikas guys. Agay ulan man. Diyos ko. Sabi ko siya napajod. Lahi to dito. Diri lahi sad. Butakal. Bagana Baligya ay ni. Kani? Takal na. Dako Diyo magpahisa. Pagawas. Pakursa. Ginokadlok. Dako Pao. Ano pa dako ni Ni dako kayo Dako? Anay ni? Laki na. Butakal ni? Butakal. Kapakan ni baligyanay. Baligyan na. Baligyanay. Katupod baligyanay. Kanan So ang kaon ani sabay-sabay. Tanaw man ka. Sa kay kasuko. Na. Ya guys, mara to guys, kung mag-contact lang mong mupalit mo dire lang sa kuha. Dichononon, matadahon. Kinsa to magpahisa na dire dako kayo. Goodbye.